Ang tinuod nga sumusunod sa atong Ginoong Jesucristo kabalo mamati sa iyang tingog. Mayong adlaw mga igsoon ko diha ni Kristo. Ako si Reverend Jessam Filicano, usa sa mga diakono sa atong Archdiocese sa Sugbo. Uban kita karon niining pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon nga gikan sa ebanghelyo ni San Juan nagpadayon sa tema nga atong nadungog kagahapon. Kini naghatag kanato og kusog nga pagpahinumdom. Kinsang tingog ang atong gipaminaw o gisunod. Tingog ba sa maayong magbalantay o tingog sa kalibutan, sa interes o sa limbong? Ang atong Ginoong Jesucristo nag-ingon, ako mao ang ganghaan sa mga karnero. Kadtong musulod pinaagi kanako maluwas. Ang tinuod nga sumusunod sa atong Ginoong Jesucristo kabalo mamati sa iyang tingog. Ang kadtong mamati sa laing tingog, tingog sa paglimbong, sa garbo, sa kapintas. Perte gayong delikaduha. Kay kini magdala lamang og kanaot og kasamok. Karong adlaw mga igsuon, adlaw sa eleksyon sa Pilipinas, dako ang hagit ug dako usab ang grasya nga atong atubangon o pagadawaton. Apan mangutana kita sa atong kaugalingon, kinsa mang tingog ang atong gipaminaw sa pagpili nato og kandidato? Ang tingog ba sa Dios nga naggiya sa atong kasing-kasing ug konsensya sa pagpili og maayong magbalantay, o tingog ba sa salapi, kahadlok ug sa mga pasalig nga walay klaro? Ang ako bang pagboto nagpakita ba sa akong pagkasumusunod sa maayong magbalantay, o nagapadayon gihapon sa pagpili sa mga kawatan ug mga tulisan nga nagdala lang og kapildihan sa katawhan? Ang atong Ginoo nagpahinumdom kanato, ang kawatan mo anhi aron pagpangawat, paglaglag ug pagpamatay. Apan mianhi siya aron sila makabaton og kinabuhi nga puno ug mahimayaon. Ang atong pagboto karon usa ka paagi sa pagpili. Pagpili og kinabuhi dili lang para sa atong kaugalingon, kundili para sa tibuok nga nasod. Mga igsuon, mamati unta kita sa tingog sa Dios karong adlaw. Magampo ta nga tagaan kitag kaalam, kaisog ug kasing-kasing nga puno sa kalinaw ug pagkamatinud-anon, dili lamang karon apan hangtod sa mga adlaw nga umaabot. Magpadayon unta kita nga mamati sa maayong magbalantay, aron ang Pilipinas, atong gimahal nga Pilipinas, mamahimong mas lapad nga pasungan sa paglaom, kalambuan ug katarungan.